Ano sa laing balita sa dakbayan sa Naga, Cebu, nakmakukay kining pagkamatay sa usa ka himungan samtang laing upat ka mga manok nga hiniktan may mga samad at pinakan. Itong nga iro kuno mo'y gitumbok nga mibalbal sa mga hiniktan. Si Nico Serino sa exclusive report. Gihulagway ni Delin Villarta kung giunsa pagsud sa itom nga iro nga gamay nga milayat agi sa ilang atop dayon ambak kundi nahimutang ang iyang mga hiniktang manok. Dako lang kini og gamay sa ilang iro. Apan ang iyang gikahibudngan nga siya, ang ilang iro ug ang uban niyang mga anak wala makabantay sa kasaba sa pag-ambak sa iro nga unta sinman ang ilang atop. Siya akong anak kay ganito. Naman itugpas atop. To siya ungo jud. Pero dili di ungo. Kato mo tong iro. Wa ta kay bag ungo pa to unta to siya. Patay ang usa diin na puno sa pinaakan ang lawas sa manok. Laing himungaan ug ang laing tulupa ka hiniktang manok may pinaakan usab. Nahadlok yun nagkukusus kuno pas dudong sa na lang. Purot yun kay kami puro gumabay diri. Pero dili makamahon sa ugtaon. Wa ta kay baw. Wa ta kay baw nyag mo kuan mig kami damagan. Dili kini unang hitabo tungod kay gawas kang Villarta, duhasab ka mga kanding ni Randy Lumon tanod sa barangay Balirong gibalbal sab sa unom ka pula nga iro. Pipila ka buwan ang milabay, kapin sa 20 ka mga manok ug pabo ang gibalbal usab. Apan si Kapitan Andresito Canonigo mihulagway sa mga iro nga mga wild animals ug dili mga abat. Si Father Peter Necesario, team moderator sa Archdiocesan Shrine of St. Francis of Assisi, mitataw nga giilaman sa simbahan ang mga linalang nga dili makita. Apan inay magpagapos sa kahadlok, mas maayong pahugtan ang pagtuo sa Dios. At least less atong kahadlok. Tao raman ta mahadlok mo kita. Pero ug naay Ginoo, at least siguro less ang atong kahadlok nga moatubang ni ana mga butanga. Uban ni Renante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.